panahon sa pandemya, may mga tao nga way duha-duhang mi voluntaryo sa pagtabang sa isig ka tawo sa nagalain-laing pamaagi. Sama niining 46 anyos nga bisan sa kakulian sa panlawas, mi voluntaryo gihapon siyang serbisyo nga mumano sa mga sakyanan nga mangagi sa ilang barangay. Si Lian Sinkulan sa Regional TV presents. Wa na tagda ni Enmar Priangos, 46 anyos ang kainit sa adlaw sa iyang pagbantay sa mangaging mga sakyanan pagawas sa tulo ka eskina sa may barangay Tunghaan sa lungsod sa Minglanilla. Giantos ni Enmar ang iyang physical disability ug daw na anad na usab nga magtiniil kay di man masuluban og tsinelas ang iya mga tiil samtang nagserbisyo isip usa sa mga bantay. Matud niya nga mudaga na sa 5 ka tuig ang iyang pagserbisyo sa dapit bisan wala pa ang pandemya sa COVID-19. Apan gawas sa iyang mga tiil, may apan usab ang mga kamot ni Enmar ug ang iyang panagway. Matud niya, ingon ani na siya sa dihang gipakataw. Wala pa niya mapahiling sa mga espesyalista ang iyang pisikal nga kahimtang. Gusto ko exercise sa unawas na way sa unawas na kahinalitan ka, exercise sa unawas, kalintong ka. Apan bisan pa man niini, kamaugayod si Enmar sa ubang mga butang, sama sa pagsakay og bike. Iya kini gigamit paingon sa barangay hall, diin aron makakaon usab sa iyang paniudto. Ang iyang mga silingan, bilib usab sa iyang dedikasyon tungod kay pipila ka tuig na niya kining gihimo. Dako kay nagtabang diri sa barangay Tunghaan, ma'am. Sa pag-volunteer niya diri ba, di map traffic, para ito nangatag bugas ang LGU. Dako yung gamit sa diri, ma'am. Gidugang ni Enmar nga 12 oras man siyang nanerbisyo apan wa niya kini panumbalinga kay ang mas importante alang kaniya nakatabang bisan sa gamay nga paagi. Kung sa gutulin siya, nag-volunteer ako. Na daghan ko sa lawat sa mga tao na nanintan sila na ako, na nahog ko o nag-volunteer. Ganahan ko po, kasamahan. Uban ni Renante Quiñones, ako si Lian Singkulan ug kini ang akong RTV Presents.